it's me, Nainits TV. Welcome to my vlogs. Belum tagay ito kaya Rio, review mo lang yun. Ate. Hi guys. Hi everyone. Happy Sunday everyone. Happy Father's Day sa tanang amahan. Welcome to my vlog, welcome to my YouTube channel guys. One day ron guys, Sunday. Ting rides ron namo. Pero wala lang sa meron ni rides mga guys kay kaming managsuon, nagkasabot mi, nagkahiusa mi nga among tabangan ang among igsuon nga mas nagkinhanglan og tabang namo kay kanang naay ari sila mo puyo diri sa payag sa among igsuon usa nya kani nga payag mo among papuy-an nila among gi tabangan nga maayo ba kay aron ari sila mo puyo kay ang pangita rin taon sa ihang bana guys kay kuan man kanang manuro yung balot kada gabi unya ang among igsuon kay dialysis patient man mga guys. Tingog yun. Kita naman mo kuandar naman mo ring tangke. Naman tangke. Awa na ikaw ba yan? Bosot na. Tinay bornero. May corner. Nagpata rin daw. Kilit. Kilit, gamit pa na yan. Mga planggaan, ay pa. Video lang guys. Bago kayo sugod, snack ng dayon. Karoon siyang tanim mo eh. Kasi bang patrabaho ni mo ito eh. Sipo. Rio, yung nagtabang ako, do otra. Video lang, karena di tabang. Pala na yuk. Magpuno ka daw. Mana nih, kinapag ka mo pala guys. Si G-Pax. Usaray mo nito. Napitikan pa man na yun, no? Ha? Usaray mo nito. Oh, karera. Magdaan katong sa magsunod. Sige, gitu sa tinta. Ato na kadto. Oyong na nanda. Ano na mo isang ulit sa akin. Pwede ra ko sa. Wala nagmotor yun. Ano yung ginalaba? Pwede ra. Pwede sa mutupod siya. Pwede sa dog. Usa kay. Kay magdungan mo magtinda ka. May pa ka na mo ipanuri nga na palit kay nga na pa ba? Aron. Kamu daw manuri. Magdungan mo gimana kun. Kita ko na itong dito mo siya sa pwede may dumago. Wanya. May pagpares mo yan. Nandulit na daan. Kasi balik ko na. Hindi, butangan tayo mag sidecar yung bisikleta. Aron sa kayo mama atubangan. Dito. Okay, di ba na may tungas on diri? Straight on diri. Tangan mag sidecar. Eh kayo masingkit sa balot si mama sa Pinoy. Ay, balong ka. Wait. Taran mo bro. Taran kanang ni time na. Gwapo ka na mo blamiso. Tus. Di mo yan ang materialis yun eh. Grabe. Tanawa mo, unsa na? Amo daw, hindi mo na ako presyo. Hindi pa babagyo. Sa gas? Kapataw. Sige na ugdaan. Nabi ko kapataw ng tubig. Ay, padaron mo yawe diri. Ay, ore, balik ko man nagsuod god. Karga mo bisikleta mo. Mo na pailan di kuan gaw. Simento? Ano man daw? Nagaw? Pailan ba para ang kuan di musod ang tubig? Ay sige duk kingil kita tagnaw na. Jesus, kaya dala view. Toto te. Lagang magtiayon. Oh. Pwede i-search sa YouTube channel. Eh, Pero meron lang.
Na meron din rin nag-operasyon kuan. Sila Pakita ra siya rin. tabi. Ayun lang. Pakita, oy. Buha pa kayo, hindi pa kita. Ayun, dong wala ko bradong kita. Wala Ano, sa Romante, dire. ano? Cancel sa ang among rides ron mga guys. Kaya nga among igsuon nagkinahanglan jud og tabang. Sig balik. Kaya na yoyo, tabang di mo tabag dugkal rin na yo. Inayo ako na yung Ay, sige. Ay, balik pag-uwi para pagkusan na hadas tabangan. shout out pa. Vlog, nanay. Isa na. Ito may mamasulti sa tide pa. Mo ni kondo ni mga pupoy. Ano na tawag ka na sa ako? Palit sa dikag dos por dos. Kani ibabag na ni ba? Ya pa ni tawag. Bolo re. Dito sa. Kanya ni ari na dire. Ba? Di sakay din eh. Sakay na lang dito tong lipin. Para ta ni atin sa. Bilik ko na ni. Ang jam dire sa para pultahan nga mo para po nanaran. Adi ari din ako sige ka. Kalansang ratong ibabag mo. Ini saw. Ay saw. Kuan mana? Tapos kapin 160. Nilatangan niyo Jesus? Ano po kabok dos pundos, ang 200, 2,000 na daan. Uwa po, nasona, 200 na to sona. Ikablaka kay kung sawayan na pasutan si Paulo. Basig 300 na noon, pero 300, 2,000 na po. Mas Paulo diyan naninda. Ya, Patulay mo on sang. napay uno por dos, napay uno por dos. Bakit Dai, na nakatingin ba? tigay ko na may papel ko, butil eh. Irihan mo na, Para- mahilo na. Para piniduhan ito para magklaro. Mas bado sa nagkarag domingo. Iso na para original pagka domingo nya wala ti materialis. So trabaho ko materialis po. Ibabaw lang siya na ilig nga birnis. Tawagan Di ba ba yung plano daan? Wala daan ba? Kay kung naa Dili brisan diri gaw, awan na ikabilis daw. Balik ko na daan nang inig mabutangan na na diha ko. Daghan ko trabaho ni usara ni kadlaw lay mo sawog, lay mo bungbong. Ya mulig ko naman anhan naman mulig ko inig bumbong sa daan naman nagbris ang bumbong. Ana man mga marko mo. Wala ka domingo ay daan man guro. Basta na kwarta. Gawan na bakit? bugaw na ako sukol mo no. Bang man, anto. Mo na dagko rin nagtingog na nga Ako nang tingog. Mga sabat ay gabi ni. Hilor ba siguro nabigay mo pasiklit na iyang Laga. diha. Laga mo. Ngay nag Oh, na inaga nga anak ko. Laga lagi si. Diba? Da. Laga lagi. Hello guys. Wala ba minyat gid. Ay nara may baki nga makahilo lagi katong taon ni Victoria kay hian. Ay sus, I see you. Mabito na siya katas ko. I see you dayo. Ano balay ni Ate Mars? Pagkaman yung surte ng popo na eh. Ang nagtilas na More moments later. Oy, hanap ni. oy kapila ka mag-dialysis sa usa ka semana? Kaduha. Nya tagpili bayad kada sesyon. May 9:49. Ug naa kay antibiotic naa kay inject pila man. Oh, dana na. Dana. Ah, dana tanan min luipi. May 9:49. Ah, min luipi ma sa usakbuhan na. Dili, sa usa ka dialysis yun ra. Pila na usa ka session nila, pila Kapila makadlaw. man ka Nya, dialysis sa duha. usa ka semana? Ah. Kaduha sa semana? Oh, duha ka may 9:49. So sa usakbuhan pila mo gasto? Dus ibutang na na siya. Oh, 8,000. Yatay ka mahal. Ay, si Gluya-luya ay payo na kamahala rin. Yang ano nga pa man dyan na nabalhin ay mong tubo sa liog. Libalhin ka ng doktor. oh, gitusukan na niya itong nartes ka rin babaw. Hindi man ka mautong nursing tusukan eh, wa mahimo. Ay, Kari hingon ingkunik di arig usa. Kay kani para pasod, unya kani kuno para habwa. Karhabwa. Oo nya. Kung natauran ni silang duha, kani siya para Ila ko man na. para sod kani para habwa. Nagom lagi kay gipataka og tusok.
Unya diha yung taka ka na lang master mo mo ko ando. Kay nalagom na mako. Siya may hitusok. Nawa ni nagamit itong martis kay ikaw sakita anak mamoy. Una banhod nga sakit. Karaging hubag na hinggahi. Hinggahi bitaw no. Yo ni mo inang sa Ano man eh. Ato sa nang papahuway yun. Sige, tuslok. Puli-puli ba? Bawala ay. Makaingon lagi ko sa atay. Ay, medyo, sige lang nang kay dila sana na ito gamiton. Makakuan mo yung istorya sa kukuan. Makasakit, oy. Sobrang sakit. Kay naaya sa tangko tiwa si doktor. Di man, si doktor, nurse. nurse na. Mga training ko ng uban no. Tingali. Training pa na ujiti. Tingali. Ako ano yung gasto sa kuban. Ako dai 8,000 ang buwan. Ya wala kay kanang ko ano naman kanang Ano kasi mana 8. ang buwan. Ang buwan. Sus, Pila nang buwan nagsi-dialysis ma? Gikan niya itong iniron hinapos. Sige, wag yun palta. Mupalta ko way bayad lagi kami rin mupalta niya. Sala niya kong tawag ba? Kasi nga siguro ang akong kita lagi gawin ni ma'am hinay ang balot. Way bayad. Pagkapatid. kunya mo sam sila di mo nga ari lang. Ari lang sir. Way problema ng bayad sir. Maloy sila nila. Wala na sila. Oh, mana kay. Igan mga to sa iplite kuwang man eh. At ba na atletic. Pamukong. Tingnan nila pong series na wala gini ka plate. Usay sa series di ko pilag plate. Usay po kay kuhaan din sakto di ko anan. Ipakita ngay mga kuan sa disable. Ay di ba PWD. So paligid nila minute lagi. Ay wa pa na minute. Kay na bayad to kay nawa. Ina na kay bago. No, gipahibaw dito igar nawa nya. Antong DSW. Baba niyo sa video sa imong bago tope ma. Baba ka video. Bago tope. Nga sila ata man masigar. Pero gari kay na kitad sa bongbong masig mo kamang na sa. Ano ba? Nawa pa lagi nila minute. Diyan na lang, diyan na Ano lang. na Patay mapakong na. na sila. Ha? Ano na kuya na. Maigo ka ng kuan. Ayaw siglihok kay na. Never mo. Kadako adin mo bayad sa. So mao lagi na mga guys nga papuyo na lang sila diri sa payag. Kay Loy lagi kayo Mga na ko si itong igar sige ing reklamo kapoy na kuno eh. iyang bana ta manuri rag balot kada Gabi gabi. na to pa dialysis. Payo sad. Mayon tag nay maluoy ba nga Asa may pong sa doktor mo ma? tabang nga may mo sponsor. ingon sa imong sakit. Na may natangtangan kauban ako doon kay unsa to iyang bato ko hinggawas ba? No? Oh, So natangtangan. mo function na yung kidney. I-check po di mo creatinine kada kanpoy. Pila may imong creatinine ma? Laboratoryo na ko na kada buwan. Gi laboratory ka. Kada buwan. Ano sa may resulta? Engko ay kanang ma'am ang akong laboratory itong Mayo ma'am, kumusta man ako? Kumusta man niya akong kriya inja? Oo, ato sa kuha itong doka na. Kailangan niya, mga ni nay kanang 7. Kula kataas pa na ma'am, oy. Pila di ay normal. 2. Kanang 3, taas ko na ng siping ma. 2.11 Ang 3 mo na i-dialysis, 3 pataas. man itong akong kuando nga dialysis yung job ko. 11 akong kriya. Moto. Nadaot sa yung kidney ma? Mapaliyar ko no. Uy, sige kuno ginom nagsiinom ang kakagintra ko. Oo, niya ang akong pasinginan sa akong dugo, tag 220, ang intra day. Oo, nagtaas na niya akong dugo, oy. Asa recur. Tag 220. Red? Naraman dito ang red? Oo. Ito red ba? Oh, kailan? Katong ano ba sa sagba? Ako na dito. Kay atong Bernice of dialysis ko, yung 220 akong dugo, mato. Yung kuhala, sakit na kay kung diari ma'am, oo, kanilili akong ukol, kaning bad ay ma'am, ay kay musikitik, sakit. Tsa ato doktor. Hindi kayo nang pagtambal makabuok. Wa ka ni sulti nga ni inom ko gintra. Wow. Ako yung Sulti hipon. Sulti nga. Basta niya bag mo kana man kong intra, good ra na siya kung wa ka lang gipamati ana kanang dili na grabe. Kanang moral na siya food supplement ba. Niya ingong lagi si Jiro day para dialysis na.
Na may daghan. Di ay ato pangutan na advice sa doktor. Ayun. Kasi wala ka kauyon, uyon sa Uyon man dina. na. Ang nandi. Wala kasi nakauyon na napoy among kauban. Dialysis gipainom man na pagkahaw mag sila to kabuk giinom wa na siya nagdialysis. Yeah, depende man na sa. Pero ikaw wala ka Depende na kauyon. kung mudawat ang imuhang kuan ato. Wala gina depende sa pasyente. Magyasa ko gamay. Kasi nga sa imong vlog te. Lagang magtiayon. Mani akong igsoon nga naagang magtiayon si Mar. Please subscribe, like, and share. Ibota- With 9Hits TV Ibota ang YouTube page channel. day. Jay, bota. Sila na ka tong intra, taas akong dugo. Ingna imong kanang Waka doktor ko sa yun. kung sa imong ikuan mo. Itong take nimo. Hapit na ba ito mahurot? Tingnan ang doktor nga niinom ako og intradok. Mahala din. Madlok na ko kasab. Ano, inom-inom pa makang dialysis na ka. Mana niya na. Kamay na lang may bawaan gid nimo no. Ah, May na lang. Sultin si ka. kuyawan ko gabi na kung kamot gibiyaan akong igerba. Imirot kinira siya naman hod na eh. Murag dako ba? Hingkatay diri, hingkatay. Wala. Hingkatay na po diri, hingbanan diri. Kiriwa. Kani na po rin sunod. Hingban ho din niya ana diri. Yeah, yan sa naman nimo. Wala. Wani mo pamira. Kuyawan ko atay. Ito, ang kalukan mo rin nang sa mga niya, nang sa ni. Sige, dang-dang na po. Kaya nakigiinit man niya daang kanon. Akong gianak dito sa init. Banon gyapon. Ang banon Wala, boy mo na kuyaw. Mo na Mo na usang kuyaw, rason nga gabi. ikaw lang Puro isa. isa ba? Ang gani. Ang iyo kasi kuan mo. Diri ra ay nag-ana ra siya, wala pa ari diri. Kani wani bikugi kani ra. Matan-aro pa sigara dyan ng vlog. Ang iyo sigara dyan. Hmm? Sige. Day, gari, ikaw na dyan pag-asa, day. Paglaom. Ayaw dito pasag din yung mama dahil kay na samtang buhi pa at man 9 taon. Sigara dyan na may masampe kasi ra. Ay. Di, Oh. sabi. Just magbuo. Puro pala Rio. Kuan ang GoPro nay. Awas po pa, nanahe. Enjoy ra. Ano may usaw, tang gitupian ka pero gwapo ka. Ano ba yan ah? Butangan na nahay. Yan ano ba ano ba? Wala butangan na nahay. Talented pa. Ba? Mo ni butan na nahay. Asa mo mangita na dire ra. Akong igsoon buta pero nanahi tanawa. Awang agi oh. Amazing. May patagagi. Saan na na mo po? Isa ko lang taon. Nagisi. Nadi ko yung ani ako bihatag nimo. Nagisi baka kaya na kung sige. Tabon-tabon na rin kung Awal ya bay deh kamera. Kanang dako ni tay ba? Aron parehal. Boleh pa. Dili man yan dili ba? Ha? Piniskuhan ako ni Ma'am Jo. Wis mo kay buhok sa ulo. Karon eh. Ibaga na eh. Real, kahilig ko sa dire. Gamay na to. Sara, day ka pa. sanay ko na rin. BBM Sara, pero Sama ko na, kulot yun, no? Linig, pink, huwag na po akin, no? Sa shampoo ko lang nila. Kadung diri ang kuan. Sayawan na maupaw. Li o kayuyo. Ipatupi na brad kayuyo. Bahaya na yun. Ano ba na? Atras buko. Ang tanim mo rin buhok ni Popoy gaway. Ayaw, renta na rin. Kanino to ang kopiya? Sa guli rin. Tabangan na to. Sakto na na eh, sakto na na eh. Sakto na na yun. Ang luyo yo. Kaya ako napatas ang luyo. Mulit check na mulit check. Oh, Maria eh. Di ba gani akong bokyo? baga na ko buhok. Labahin na siya. Mo ikuha ng luyo yo. Sino ba? Yo. Mo ikuha ng luyo. Ay yo. Ay nagilo. Dili ta ka relax. Nya hilas ba kayo? Supo pa. Supoon, mo supo pa. Nalisod ko sa ginahan sa kay way salit ko anak ni mulo ba. Isa din. Yeah, isa. Induta ni God. Kajian na to gatay na nagkuan. Ha? Yata nila post mo niyo. Klaro. Yan na bang ko harang mo mas bit. Pakita mo pagyo, pakita mo kanyo imong tupi yo.
Mali ang mangkuhan. Ayan lang yun, mo ganyan. Pakuhay ka na yung mga boss junior, ay kalain na na. Mulit check. Ayan, ano yun? Ay, kaling ko na eh. Mulit check. Eh, kita mulit check. Are, bro. Ha? Are, are, pareho topi tayo. Ah, pa. Pareho topi. Iyan na yung papa. Ingan ka papa, ingan ka papa.